Hello. Hallelujah. Live na sa ta partner. Amin, ug amin, ug amin. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Adlaw na sad sa ato ang tulumanon. Antong naandan nga bulaton sa tulumanon nato sa kamatuoran sa Biblia. Kumusta ang tanan? Maayong buntag dinhi sa atong nahimutangan. Mobati kita partners atong mga minahal nga mga tigpaminawan sa tanang mga minahal nga mga kaigsunan. Atong mga minahal nga mga kasilinganan. Atong mga minahal sa kinabuhi, mga kaanakan, kaapuhan, kaumagaran, ginikanan, kaapuha. Ang atos tanan nga naa kanato. Atong mga minahal nga mga kaparyentihan asa mong dapita karon sa tibuok kalibutan. Mubati kita kanila partner. Hallelujah. Amin. Maayong buntag dinhi sa atong nahimtangan og sa tibuok Amerika og sa tibuok Asia. Mubati kita partner. Sa Japan, Singapore, Taiwan, Cambodia, Malaysia, Korea, China, asa mong dapita. Ilabi na sa atong nasudnong Pilipinhon, ang Luzon, Visayas, ug Mindanao. Amin. ug amin. Pasalamatan nato ang Dios sa atong mga kaigsunan usab sa tibuok Europa, maayong hapon diha, ug sa tibuok Middle East. Maayos ang hapon ug ilabi na sa nasod nga pinili sa Dios nga mao ang Israel. Amin. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Ug ang ato sa pagbati sa atong mga ingnunta OFW sa atong mga kaigsunan nga naa sa ilang mga pagpaningkamot, pagpaninguha para sa ilang maayong kaugmaon. Amin. Ug ang atong mga residents, mga immigrants bisan asa mong dapita karong gipahiluna sa Dios maayong kamot. Ang among mga pag-ampo sa kanunay nga kamong tanan anaa sa maayong kahimtang, himsog ang inyong mga panglawas ug himsog usab ang inyong mga espiritu. Amin. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Ug sa matag adlaw nga atong mga pag-ampo nga unta dili gayud mulunga ang matag usa kanato sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Jesucristo nga atong Ginoo ug Manluluwas. Amin. Apan sa di pa kita moadto sa unahan partner, muhangyo kita sa tanan natong mga kaigsunan, sa tanan nga nagpamati nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia, ug kaninyo nga nagpaluyo di sa screen. Ayaw sad mo paghawa kay intras magpadayon ka sa pagpamati, ang Dios magapamuhat usab sa imong kinabuhi. Amin. Ug ang atong maghangyo kaninyo sa pag-share nining atong Facebook Live ug aron usab kamo makapamunga. Amin. Kay Yes, mao Lord. kini ang unang inunta butang nga gipangandoy sa Ginoo diri kanato. Ang iyang pagpili kanato dili tungod kay mamati ra kita, kundi ang iyang pagpili kanato aron usab kita makapamunga. Amen. Amin. Praise Ang God. atong pagpamunga, iya ka ng pagmando musa. Tabangan sa nato atong kaugalingon. Nga sa usa ka segundo, di lang kaabtag segundo, imo ra ng pinduto ng imong sheet. No, nay aro sa ubos sa imong gadget sa nining atong inunta tulumanon. Pwede na nimong i-share dayon. Amen. Og sa tanan nga nagpamati og nagsunod sa atong YouTube sa kamatuoran sa Biblia, kung wala pa mo makasubscribe, mamalihog sad ko sa inyong pag-subscribe. Ang inyong inunta pagsuporta di lamang pinaagi sa pinansyal o sa unsa nga paagi, kundi pinaagi sad sa inyong pag-share. Ang ato rin mga tudlo, ang ato paggamit sa Ginoo. Amen? Praise the Lord. Sa ato sang ihatag sa atong partner ang panahon, samtang doon na po siya kasulti kaninyo. Amen? Praise the Lord. Amen. No, Praise partner. the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah.
Praise God. Kumusta? Mayong buntag, mga kigsunan, mga kagalaan, mga minahal namong katawhan sa Dios, mga suki na muntig paminawan, bisan asa kamo karong dapita, ang atong Ginoong Jesucristo magapanalangin jud kaninyo. Mga kaigsuunan, ani ano sab kita nining atong Facebook Live, ang kamatuoran sa Biblia. Kay din hining maong kamatuoran atong hikaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili natong mabayran og salapi. Kaluwasan magadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsuunan, mga kagalaan, sa ngalan sa atong buhi gamanan nga Dios nga mao atong Ginoong Jesucristo, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi, uban sa kong kapikas Betty Canapi, makigkauban asab kaninyo sulod sa usa ka takna. Amen. Apan sa dili pa kitang padayon sa unahan, mga kaigsuunan, mag-ampo na kita. Hoy harap sa kaya. Amahan na mo nga naka sa langit. Ikaw nga mong Diyos buhi, gamanan sa tanan, nagbuhat sa yuta o sa langit. Ug wala na ilaing Diyos, gawas ka nimo, Amahan. Amahan, salamat sa imong pagban ka namo, samtang kami nangandam pa, paingon sa among buluhaton, dihugi kami tanan, labi na gyud sa kong kapikas, mong gadala sa imong mapulong, ug ang tanan rungog, ang tanang imayan, tanang pagdaig, pagpasalamat, kanimo lamang Diyos Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. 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 Praise the name. Praise God. Hallelujah. Shout out sa ato ang igsoon, ato ang suod nga higala, igsoon sa Ginoo si Rinford. Kumusta mo diha? Igsoon, nakabalik na ba mo sa Australia? O kumusta naman mo diha sa Pilipinas? Hallelujah. Atong mga pagbati, ang atong mga pagpasiabot sa atong mga pag-ampo alang sa tanan nga naa sa Inonta Norte, no? Ang ato gayong pag-ampo nga kamong tanan ipahimutang sa Dios sa maayong kamot. Amen. Liyo- Layo kadautan, katalagman. Amen. Luyos sa mga panghitabo. Pasalamatan gyapon nato ang Dios sa iyang katuyuan ni anang dapita. Amen. Yes, Lord Jesus. O ang atong pagtuo nga dili tungod kay gimaldisyon kita sa Ginoo dihang dapita, kundi gipahinumduman lang ta sa Ginoo. Amen. Naghigugma kita niya. Amen. Ug dili gayud siya gusto nga mawala kita. Ug pinaagi niya ng pagtayog sa yuta. Mahinumdum kita sa Ginoo. Amen. Amen. Yes, Lord. Salamat sa Ginoo nga balik ka na sa Australia. Amen. O praise the Lord. Dalaygon gayud ang Dios nga nagprotehir sa imong pamilya, kaninyong tanan. O salamat sa Ginoo, ulitaw na gid ang among inanak. Salamat sa Dios, no? Salamat sa maayong pagbalik diya sa Amen. Australia. Amen. Ug sa tanan nga mga bakasyonista sa Pilipinas, ang atong mga pag-ampo kanunay mong ubanan sa Dios. Amen. Yes, Lord. Ug ang inyong mga minahal sa kinabuhi, labi na sa mga dapit din na epektuhan sa pagtayog sa yuta. Amen. Praise God. Mutuo kita nga ang Dios nahigugma kanato. Amen. Ug ang iyang pagtayog dili ingon kay nasuko siya kanato, kundi buot siya nga mahinumdum kita nga naay Dios, no? Naay Dios nga nangita kanatong nangawala. Busa iya sa tampakuratan para mahinumdum kita nga diin kita gikan. Amen. Amen. So daghang kayong salamat sa Ginoo sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretnon nga mga pulong iya gid kitang tawagon. Hallelujah. Sama sa iyang pagtawag ni Samuel, tawagon sa niya ang matag usa kanato. God bless you, Sister Rinford. O sa tanan nga nagpamati o nagpahipi sa luyo sa screen. Amen. Ay mong kaulaw, kaya ang inyong pagkaulaw, daw sama ang kaulaw ninyo ang Ginoo, no? Dili ta maulaw, magpakita sa screen nga namati kita sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios, kung wala ka na sa atong kinabuhi, ang atong relasyon sa Ginoo, maoy maepektuhan. Amen. Amen. So mag-ampo kita o nakita mo adto sa atong tima nining adlaw. Nga diin ato kining tagaan og pagtagad tungod sa atong paghatag og pagtagad malalumpang atong mga kasinatian sa Ginoo.
Amen. Yes, Lord. Kung naaman tayo mga kasinatian ining kinabuhi ato sang palagman, ang mga kasinatian ato sa Ginoo aron makaharong kita sa nagkalain-lain nga mga pagsulay sa atong kinabuhi. Amen. Dili tungod kay gipadad-an kitag pagsulay, wala na ma-discourage na kita, ma-discourage na tano, dili ka na mao. Kung dili ang ang pagsulay mao kanay pagpatubo kanato aron kita mahidot-dot sa Ginoo. Amen. Amen. Yes, Lord Jesus. Sa mag-ampo na kita. Una kita mo ato sa unahan, dado nato sa pag-ampo ang mga pulong atong pag-ambitan. Amen. Amahan, nagpasalamat kami sa ngalan sa imong bugtong anak, kamong Ginoong Hesus, sa tanan imong kaayo sa among kinabuhi. Yes, Lord. Salamat o Dios sa panahon nga imong giandam kanamo sa tanang dapit sa tibuok kalibutan. Yes, Lord Jesus. Maasa man Ginoo gipahimutang nimo sa maing kamot ang imong mga katawhan, ang imong mga kanakan, imong mga pinili, imong mga diniyugan, ang imong mga harianong kaparian, ang imong mga katawhan nga pinili. Amo o Dios giampo nining orasa. Kadiya sa among tagsa-tagsa kanahimutangan, magasilyo ka kanamo, magatabon ka kanamo sa imong hamili nga dugo nga di kami makita sa dawtan. Ningon man, amahan, manalangini ang matagpulong among pag-aambitan, isulat kini sa papan sa among mga dughan, Yes, ug diya sa among mga lanpatakan nga di namo hikalimtan. Amen. Ug amo kini magamit sa among pangadlaw-adlaw nga kinabuhi ngon nga ikaw may padayag ug dili kami, Yes. ikaw maitaas ug kami maipaubos. Amen. Ug amo kining magamit alang sa imong kaymayan ug kadungganan Yes, Lord. sa tanang panahon sa among pagkinabuhi, kay kung wala ka wala usab kami. Amen. Sa ngalan ug sa gahom ni Kristo nga Nazaretnon kini among gipangayo ug gipasalamatan. Amen. ug Amen. ug Amen. Amen. Praise the name Praise of the Lord. Jesus Christ. Dalaygon gayud ang Dios sa walay katapusan ng atong tima nining adlaw. Ang pagpanudlo ang pagtulunan ni Jesus may tungod sa pag-ampo. Ato ka na mabasa sa Lucas kapitulo 11 bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 13. Amen. Kung inyo kining homework, inyo kining basahon sa inyong mga Biblia. Ug ang inyong pagbasa, samtang nagbasa kamo dinhi sa atong nahimutangan ato kining gibasa ug ang imong revelasyon nga moabot sa kinabuhi nimo sa diyang ikaw nagbasa niini sa imong kaugalingon, pinasahi Amen. lahi sa dang imong mabati kaysa kanamo diri nga nagbatbat niining mga pulong, no? Kung sa ato kining tagaan ug luna sa atong mga kasing-kasing. Ug niini naandam na basad ang inyong mga Biblia, ang inyong mga papel, notebook, ang inyong journal, kaysa panahon nga dili ka mo makaabli dahil sa inyong mga Biblia, pwede ra na ninyong isulat sa inyong mga papel. Aron diya sa inyong pamalandong, sa panahon nga namalandong kamo inyo kining mabasa pag-usab. Amen. Kung inyo sang makita o mabati ninyo ang presensya sa Dios nga pinasahi sa inyong kinabuhi. Amen? So himuha kini ninyong mga homework. Kay sa inyong paghimo kining homework, no, inyong makita kung unsa gayud ang gusto sa Ginoo sa tagsa-tagsa nato kinabuhi, sa imong kinabuhi o sa akong kinabuhi kanatong tanan nga nagtuon nining Biblia, no. Tumakita nining atong libro sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 11, gipadayag ni Jesus ang pagtulunan may tungod sa pag-ampo. Pagpanudlo kini niya ngadto sa iyang mga tinun-an sa diyang usa ka adlaw ni ana Jesus nag-ampo, no. One day Jesus was praying in certain place whom he had finished. One of his disciples said to him, Lord, teach us to pray, just as John taught his disciples. Amen. Yes, Lord Jesus. Dayon mingon si Jesus said to them, when you pray, see this, no? Makita sa ninato sa libro sa Mateo. Amen. Dun sa gingon ni Jesus pagpanudlo niya, matod pa niya, Father, may your holy name be honored. May your kingdom come. Give us this day give us this day the food we need. Forgive us our sins as we forgive others
who does wrong to us, and do not bring us to hard testing, no? Kini maong pagpanudlo ni Jesus sa pag-ampo, itudlo usab kini niya sa libro sa Mateo. Nagbasa usab kita diri kung atong ibasa kini sa libro sa Lucas, naasad na siya sa Mateo kapitulo 6, no? Ug kining maong pagpanudlo ni Jesus sa iyang mga sumusunod, naghatag sad siya og giya pinaagi sa usa ka sambingay nga pag-ampo. Usa kini ka sambingay, usa kini kapasalig sa pagkamaayo sa Dios, no? Kay kun atong basahon kini sa atong binisaya, palihog ko sa imong binisaya, partner, kutob lamang kita sa ato lang sa ning tangidyoton pagbasa, okay? Sige, palihog ko, partner. Palihog, sige, partner. Roma? No, Roma. Lucas kapitulo 11. Praise the Lord. Naaman siya sa Roma. Okay, wani mo mabali ang imong Biblia. Wasa na ako makita. Okay? Kapitulo 11, versikulo 1. Sige, basa. Palihog ko, partner. Sige na, basa na. Basa, sige. Okay. Basada. Ikan siya. Usan niya na kay gayo, nag-ampo si Jesus dito sa kadapit. Sa pagkaman niya ampo, mingon ang usa sa iyang mga tinunan. Ginoo, tudloy kami sa pag-ampo sama, gagatudloan ni Juan ang iyang mga tinunan. Si Jesus mingon kanila, kung mag-ampo kamo, ingna, amahan, sibahon unta ang balaan mong ngalan. Maghari ka unta ka namo. Ihatag ka namo sa matag adlaw ang pagkaon nga among gikinahanglan. Ug pasaylo kami sa among sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Ug ayaw kami itugyan sa pagsulay. Amen, no? Tudloan niya yung mga tinunan sa usa kini ka ingnon ta sambingay nga gitudlo o pasalig sa Ginoo ang iyang pagkamaayo nga Dios sa atong kinabuhi, no? Amen. Yes, Lord. So mao ning paghangyo nga giingon ni Jesus dinhi sa atong bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 4. So makita nato kung unsa ang gusto sa Ginoo nga atong buhaton. Mohangyo kaniya nga tudloan usab kita niya niining panahon na. Amen. Kay dinhining panahon nagkinahanglan kita sa matuod nga pag-ampo. Amen. Praise God. Nagtudlo ang Ginoo dinhi tungod kay gusto niya nga ang tanan makatun sa pag-ampo. Amen. Kay way usa ka nato nga nasayod unsaon pag-ampo. Mao na nga tudluan kita niya sama sa iyang pagpanudlo sa iyang mga tinunan. Amen. Og mo nang ingon siya nga isip tubag nga naghatag si Jesus sa usa ka mubo apan comprehensive kaayo kini nga pag-ampo nga ilho natong amahan nga siya mao ang tig-atiman. Ilho nato nga si Jesus mao ang matuod nga punuan. Amen. Ug nalakip kini sa musunod nga mga elemento. Yes, Lord. Number 1, ang pagdaig sa Dios gikinahanglan kana nato dili kay mo diretso lang taniya og hasmag, no? Ginoo tagay mi ani, no? Dili ingon ni ana. So dunay mga elemento nga gikinahanglan natong buhaton, Amen. no? Ang mga elemento mao ang number 1 pagdaig sa Dios. Ang pag-ila sa Dios isip amahan nga mao'y tig-atiman ug ang pagpasidungog sa amahan, Amen. no? Kay sila usara man anak ug amahan, Espiritu Santo usara, di ba mo tuo ta sa Triune God? Kung nagtuo kita sa Triune God, kinahanglan gamito na nato nga paagi o elemento nga gitudlo ni Jesus. Dili kay mohasmag rata niya Ginoo. No, ana dayon diretso dayon ta sa ato ang gusto, no?
niilhon usa nato ang inunta ang pagdaig, pagsimba kaniya, pagdaig kaniya Amen. sa kinasingkasing gayud. Ug atong ilhon nga siya gayud ang inunta matuman dili kita. Amen. Nga ang iya gayong paghari, ang iyang gingharian sa Dios nga moabot sa atong kinabuhi. Amen. Praise God. Ug diya sa atong paghangyo, mao na nay mosunod, hangyo kita, no? Kung may numdum kita, sa adlaw-adlaw nato nga panginahanglan, mao kini kanunay naa sa atong panunduman. Nga inig kamata nato sa buntag o inig dayong katulog, wala tay buhaton kundi ang pagpangayo og diretso, di ba? Pero kung naa ka sa imong pagdaig, no, pagsimba kaniya sa espiritu, naagayd ang pagdaig number 1. Amen. E mao kanay gusto sa Ginoo nga. Ug diya sa atong padlaw-adlaw nga panginahanglan, sa ato pa ikatulo na lang nga butang sa atong pag-inunta, pagsimba sa Ginoo, sa atong Amen. pag-ampo Yes, Lord sa Ginoo. Jesus. Nga atong adlaw-adlaw nga panginahanglanon, nga bisan pa sa atong pagkaon, sa atong mga pisikal nga panginahanglan, sa mga material nga atong panginahanglan, Amen. no? Ug human niya ang atong espiritual. Ang espiritual uban na niya na ang atong pagpangayo o pasaylo sa Dios sa tanan natong mga kalapasan. Amen. Yes, Nga Lord. makapasaylo usab kita sa ato nakasala batok kanato, mo na ikaupat nga butang. Ikaupat nga elemento nga gikanahanglan atong hinumduman. Ang paghangyo sa Dios nga pasayloon ta sa atong mga sala o nga makapasaylo pud ta sa nakasala batok kanato. Amen. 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 Mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bago pa lamang na matining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Sa ikalima, diya nato mabati nga ikinahanglan nato ang proteksyon adlaw-adlaw. Amen. Diba? Musa, naadihang atong paghangyo nga musubay sa kita sa buot ipabuhat kanato ni Hesus. Amen. Kini mga butanga, kung buto naon-naon mo, kini ang iyang sambingay nga pagpanudlo ni Hesus sa iyang mga tinunan. Apan sambingay man kini, nagdala kini og kamatuoran ato aron atong makatunan. Amen. Yes, Lord. Ang istorya gihulagway ni Hesus ang usa ka tawo nga inunta nangayo kaniya sa pagpanudlo. Ug kay nangayo man siya, unsaon niya pag-ampo sama sa iyang pag-ampo, mao nga si Jesus, mao kini ang iyang gitudlo. Amen. So kay mao man kini ang pagpanudlo ni Jesus, pwede niya tong sundon, no? Kay diya sa atong pagsunod niini, makita niya ang atong kasing-kasing. Mahimong daghang kitag pangayoon kaniya, pero imo sad kanang buhaton, pinasubay sad sa iyang pagpanudlo, no? Nausahay sa atong kinabuhi, mas dali ang pagpangayo kaysa pagdaig sa Ginoo. Usahay mas mauna ang atong pagpangayo kaysa pagpasalamat, no? Kasagad atong ato nang mabati sa atong inunta, sa atong espiritu, madali-dalion kita sa atong pag-ampo. Di kita hinay-hinay mag-ampo, kundi madali-dalion gani atong pag-ampo, dako na kaayo. Kung makaampo na tingali ka og 15 minutos, no?
Pero pambihira ra na mahitabo tungod kay kasagaran sa tao samtang naglihok, nagampo. Wala siya pag-urong. Ano man. Tungod ka na sa ato ang inunta mga sitwasyon. Amen. So, buhaton taon sa pagtulunan ni Jesus, ngayang ipanudlo, may tungod sa pag-ampo. Panuha siya, moingon siya nimo diya pagluhod, pagpindog, pagdupa, wa siya moingon. Pero ang imong kasing-kasing, sama nga kung ikaw nagasimba sa Ginoo, sa Espiritu, kinahanglan, ana ang imuhang ingnon ta makita sa imuhong gawi. Amen. Yes, Lord Jesus. Ang Hallelujah. kanindot lang sa Ginoo kay bisag unsa pang imong posisyon kung mag-ampo di man kanya buyagon, di ba? Di siya moingon nimo yung anong inana man imong posisyon mag-ampo, no? Pero kung doon na kita'y pagtahod sa Ginoo, no? Nagid ang atong pag-urong. Amen. No? Naagid ang atong pagtukaw, naasad ang atong inunta pagpamuhat. Amen. Yes, Lord Jesus. Nga naman, kay parte man ni sa pagsimba sa Dios. Dili lang kayo kinahanglan mo luhod, kinahanglan mo dupa, no? Kundi nagdepende kini sa atong inunta, diha sa atong dughan. Amen. Bisan pag magunsa ka kay makita ni Jesus ang imong kasing-kasing kung ang imong pag-ampo kinasing-kasing gayon. Apan kung wa ka nag-ingunta, kung nagsigi ka og ingunta, wa ka nag-urong, nagsigi ka laglihok, di gyud ka concentrate og ampo sa Ginoo. Amen. Walay konsentrasyon nga mahitabo. Isama ni atong usa ka kawatan, wala siya sincero, wala siya mahitabo nga makaampo siya sa sincero o makahangyo sa Ginoo sa kinasing-kasing kung wala pa siya ibitay dito sa krus sa Kalbaryo. Diba? Mao nga nakita ni Jesus ang kasing-kasing niya sa diyang dito siya sa ibabaw sa krus, doon na siya pagtuo. O to nga sa iyang paghangyo kang Jesus, nga Ginoo kung tuwa ka na sa paraiso, hinumdumi ako. Huwag siya mabalibari sa atong Ginoong Hesus. Praise God. See? So, ang imong pagtuo, ang imong pag-ampo, dala sa imong pagtuo, madawat nimo. No? So, kay madawat man nimo, programa ka na sa Ginoo. Dili ka na programa sa tao, kay ang kabubuton man sa Dios ang matuman, dili ang ato. Amen. Amen. Praise God. Mao ka nang ingon niya diya sa libro sa Mateo. Atong ablihon o Mateo kapitulo 6. Nguni ang pagpadundo ni Jesus gihapon sa pag-ampo. Ito makita ka na sa Mateo kapitulo 6. Ablihin ninyo ang inyong mga Biblia. Ari kita sa versikulo 9. Versikulo 9 ngadto sa Hallelujah 15. Makita nato dina sa iyahang mga pulong sa versikulo 10 nga matud pa niya, maghari ka kanamo. May your kingdom come. May your will be done on earth as it is in heaven. Okay? So, ang iyag yung kamubuton, buot niya nga mao'y matuman, dili ang ato. Dili ato. Amen. Sa ato pa, naay paghanay ang Ginoo sa atong mga pag-ampo. Ang maong paghanay, pagtulunan nga gihatag ni Jesus sa iyang mga tinunan, mausad ang iyang pagtulunan nga gibilin diri kanato. Ug ang maong pagtulunan gikinahanglan ikinabuhi nato. No? Ikinabuhi nato.
Kay kung di nato ka na ikinabuhi, unsa may kapuslanan nga atong gitun-an ang Biblia. So kinahanglan natong ikinabuhi. Kaya ang pagkinabuhi sa atong natun-an, sa atong nabasa, sa atong nadungog, sama ra nga nagpuyo, gipapuyo nimo sa imong kasing-kasing ang pulong nga mao ang Dios. Amen. Mao si Kristo. Ug kung mao ka na, siya usad mo puyo diha kanimo. Ikaw sad mo puyo ngadto kaniya. Diba? Managingon niya sa Juan. Abdi kita sa atong libro sa Juan. Basa kita sa atong libro sa Juan. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Kapitulo 15. Atong ablihon atong Biblia. Atong basahon kay kaning pagbasa o nagingon pag-meditate, no? Kay di nato i-meditate dito mo basa. Ato babasahon nato. Tun-an nato adlaw gabi. I-meditate nato day and night, no? Sumatod pa diya sa versikulo 7, if you remain in me and my words remain in you, see, sa ato pa din, you will ask for anything you wish and you shall have it. See? Papuyon sa nato ang pulong sa Diyos. Juan Kapitulo 15, palihog kumahal. Our partner. Okay. Versikulo 7. Kapitulo 15, versikulo 7 sa Juan. Atong tanawon sa gingon sa Binisaya. Okay, palihog ko partner, basa. Amen. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Kung magpabilin kamo kanako, ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamog bisag unsa, ug madawat ninyo. Amen. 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 Say, kung magpabilin kamo kanako, ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo. Sa ato pang iyang mga pulong niya na sa atong dugan. Amen. Siya nga nagpabilin. No, siya kini. So kung magpabilin kita niya, siya usad nagpabilin diri ka nato. Pero kung di nato, di kita magpabilin niya sa ato pa, ang iyang pulong wala sa diri nato. Diba? Mao nang ang iyang gisulti diri, kinahanglan atong ikinabuhi para makapangayo kita bisag unsa og madawat kini nato. Amen. Madawat kini ninyo matod pa niya, madawat ninyo kini. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Usay gayud na man na sa atong pagsabot sa pulong. Ang diferensya lang sa tao nga madali-dalion siyang mobasa ugon niya sa iyang pagbasa, wala niya ikinabuhi. Sulisod kaayo ng butanga nga may tabo sa imong kinabuhi. Ngano man. Sama aning ningon siya sa versikulo 16 sa kapitulo 15 nga atong gibasa. Unsay gingon diha? Versikulo 15. Dere. 16. No. O yan, 15 bitaw na. 16, madali. 16. Hallelujah. Ato ding basahon kay nindot kayo baya ni siyang basahon nimo. Nindot labi nang imo kanang tagaan og luna. Naa kay makatunan. Sige, ug i-apply nimo sa imong kinabuhi, madawat gina nimo. Sige. Amen. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Ana sa kapitulo 15 versikulo 16 sa libro sa Juan. Pili kamo ang nagpili kanako. Ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw ug mamunga ug bunga nga mulungtan. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Amen. No? You did not, matod pa niya diri. You did not, si Jesus ni nagsulti.
You did not choose me. I choose you and appointed you. Okay? Appointed you to go and bear much fruit. The kind of fruit that endures. Bunga nga mulungtad. Unsa nang bunga nga mulungtad? Kanang maluwas ba? Kanang mulahutay. Bisan daghang kay pagsulay, mulahutay. Ang bunga mo ni kalag kini, naghisgot kini sa imong bunga. Samtang kung nagwali ka, nga naa kay nakabig sa tiilan sa Ginoo, kay siya man ang pagkabig, gamiton kaniya nga channel, gamiton kaniyang bakanting panudlanan. No? So, mao na niyon siya, and so the Father will give you whatever you ask of Him in my name. Amen. Praise So, God. nato dito ning tagsa-tagsaon pagbasa ang Biblia, unya, atong ikinabuhi, makatunta og ato gayong maani, unsay saad sa Ginoo. Kasi atong hunahuna, maghuwat mata, no? Kung kabubuton sa Dios, tinuod ka na. Kung kabubuton sa Dios. Pero na yung saad nga imong maklaim, mabita na nga, i-claim nimo ang saad sa Ginoo. Ay kung di nimo ni i-claim, di ka maka-enjoy. Amen. No? Di nimo ma-enjoy. Sama kong nadungog na ko kaganina sa gisulti sa atong igsuon o sa atong igsuon sa pagtuo. Igsuon di kang Kristo, metod pa niya. O kung nakadaog ka og luto o sa ni raffle draw, yan di nimo to i-claim, di ka ka-enjoy. Sakto na. Di ba? Sumuna kining pag-ampo, may dako kini nga kahimuan sa atong kinabuhi. Amen. Kung diri sa pag-ampo, atong makita nga ang Dios nagapamuhat o nagapadayag sa iyang kaibulungang mga buhat. Inaagi sa pag-ampo, mabati nato ang tingog sa Dios sa atong mga kasing-kasing. Amen. Sa atong mga pag-ampo, madungog nato ang kamot sa Dios nga nagalihok taliwala sa atong mga kahimtang sa nagkalain-lain nato nga sitwasyon nga dili nato makita. Pero maaninaw ka na nato. Ngano man. Tungod kay ang presensya sa Dios nga niya ka nato kanang iyang giingon diri sa versikulo 7, kun magpabilin kamo kanako ug ang ako nga pulong magpabilin kaninyo. Makapangayo kamo bisag unsa ug madawat ninyo kini. Sa ato pa, Praise God. makita nimo ang kamot sa Dios nga dili nimo makita, pero maaninaw nimo nga naglihok siya sa imong taliwala. Amen. Ug makaingon ka nga ang Dios naglihok gayud sa akong kinabuhi. Amen. No? Praise God. Nga bisan unsa kadako ang bungtod nga imong gisaka tungod kay naa kay daghan nga inon tama nga pagsulay. Bisag hapit di na kakaginhawa, bati nimo nga inay kapuyon ka, malipayon ka. Amen. Diba? Mao kani atong mao nay ato ang masinati sa diha nga sa kinasingkasing na akay pag-ampo sa Dios. Mao ning pag-ampo nga gitudlo ni Jesus sa iyang matinunan, mubura kaayo pero lang kuan kanang jangan aning brief bitaw, no? Gitumbok niya unsa gayud ang pag-ampo. Dili kay ampo-ampo ra nga. Dili ampo-ampo ra nga diretso hasmag, kundi ang pag-ampo nga dunay tumong. Makita nimo kung unsa gayud ang unod niini. Mubo nga pag-ampo panduna kay padulngan. Tungod kay imo kanang gisubay unsay gusto sa Ginoo. Di man kainon sa Ginoo sa man nakataas imong pag-ampo, di ba? Pero
buot sad siya nga brief ang atong ampo, dili taas kaayo unya walay unod. No, mana gitagaan kita niining mga pagtulun-ana may tungod sa pag-ampo aron ang matag usa kanato aduna gayoy ingnon tamabati o dunay kahimuan. Amen. Kay dili man siya gusto anang daghang kag istorya, no? Nga walay nonsense ang imong istorya, no? Gusto gid siya nga naay sins, naay unod. Muna iyang gusto sa Ginoo sa matag usa kanato. Amen. Busa nining orasa sa imong nahimutangan, mahimong sa imong kahimtang na akay mga ingnunta nadungog nga nakahatag kanimo og maayo nga paminawon buhata. Ngano man kay sa imong pagbuhat sa ingon makita nimo kung unsa kalunsay bulawan ang pulong sa Dios. Amen. Amen. Ana diha makita nimo kung unsa kalunsay bulawan ang pulong sa Dios. Dili niya kani gibuhian sa iyang mga ngabil nga diya sa atong kinabuhi ulabay ra kini. Kung dili tagaan niya kini og hinungdan. Kumbaga kung ato kining himuon nga model nga ato ang inuntang sumbanan sa atong pag-ampo, i-prioritize nato ang pag-himaya sa Dios ug ang importansya sa makanunayong pagpangita, pagpangayo, pagduol sa iyang presensya, pagpanuktok sa iyang dughan, no? Ang pagsalig nga daw sama sa usa ka bata nga kung mangayo sa iyang inahan o amahan sa butang nga gustuan niya, di gayud siya muhunong og kablit. Amen. Mausab kini ang maong relasyon nga gipangita sa Dios diri kanato. Kay siya man gayud ang matuod nga amahan sa tanang mga amahan nga naghatag sa maayong gasa. Ilabi na ang gahom sa Espiritu Santo ni adtong maantigo mangayo. Amen. Mo na nga kining mahong model sa pag-ampo, mao kini ang maayo nga model, maayong sumbanan. Nag-provide kini sa matag usa kanato nga mas maayo gyud ang pagdaig sa Ginoo. Kay diya sa atong pagdaig sa Ginoo ato gayong makita nga mo-align kini sa iyahang kabubuton. Amen. Mo-align kini sa iyang kabubuton. Kaya ang atong amahan, gitudlo gayud na ni Hesus na siya mo'y atong tig-atiman. Kay siya man ang tig-atiman kanato, ingon nga iyang mga anak, ug ingon nga kita, iyang mga tawhanon nga mga anak, naghatag kanato sa maayong mga butang, dili tungod kay ang iyang paghatag kanato sa maayong butang, mawad-an og kabuluhan, mawad-an og hinungdan, hinunua, mao kining mga butanga nga dili makadaot kanato. Amen. Yes, Lord Amen. Jesus. Mao na nga ang iya gayong pinakadako nga gasa sa matag usa kanato ang mapuno kita sa gahom sa iyang espiritu aron mao kini ang magdumala sa atong mga kinabuhi, magdaa kanatong gugma, magdaa kanatong kalipay, magdaa kanato sa uban pang mga espirituhanon nga panalangin. Amen. Kayang matuod nga nagasalig og naay relasyon sa atong Ginoong Hesus, iya naghatag kini kanato og pagdasig, Praise God. ug pagsalig sa unsa kitang panahona o sa unsa nga pamaagi nga ato gayong maduol ang Dios ingon nga iyang mga anak.
sama sa atong pagduol sa atong mga tawhanon nga mga ginikanan. Dili kita niya pasagdan o di kita niya pasagdan o di kita niya biyaan nganuman kay gihigugma kita niya. Amen. Praise Ug God. mao kini ang mga tools, mga kahinaman nga gikinahanglan atong gamiton aron sa pamaagi nga makatuman kita sa kabubuton sa Dios. Amen. Yes, Lord. Amen. Sa iya ang inunta, iya maning desire sa Ginoo. Aron dia makita nato nga ang iyang gingharian mao gi matuman dinhi sa yuta maingon man ngadto sa langit. Amen. Amen. Usa diya sa imong nahimutanghan mahimong nangalagad kag maayo sa Dios. Apan usahay sa imong pag-ampo sa Ginoo. Wala sa nimo makita unsang mga sumbanan nga gihatag ni Hesus. Yes, Lord. Sama sa iyang gisulti diri sa Lucas kapitulo 11 bersikulo 1 ngadto sa 5 o 4, no? Ug ngadto sa Mateos kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto sa 12 kinahanglan ato kanang timan-an. Kay ang pag-ampo daghan kaayo ta og style dinhi sa kalibutan. Amen. Pero ang style ni Jesus usara nga mao'y pinakamaayo nga sumbanan. Busa nining orasa buot nga ang Dios sa matag usa kanato. Ilabi na katong wala pa makadawat kaniya sa pagpamati sa iyang tingog nining orasa. Kay sama nga siya nanuktok sa pultahan sa iyang mga tinunan, mausad ang iyang pagpanuktok diri kanato karon. Amen. Praise God. Kung may nungdong kita sa iyang mga tinunan, sila si Simon, sila si Pedro, no? Nganong nahimo man silang iyang mga apostolis, iyang matinunan. Tungod kay siya mao'y nagpili kanila. Siya may naghatag og katungod ngadto sa iyang mga tinunan nga mahimo silang mananagat. Mananagat, dili mananagat og isda, kundi mananagat og mga kalag. Amen. So diya sa imong pag-ampo nining orasa. Gamita usab kining maong pag-ampo. Aron sama sab sa iyang mga tinunan nga nag-ampo. Nangayo gunsaon pag-ampo ato sab kining mabatunan. Amen. Praise God. Kay nagaingon ang Biblia, nagtindog ako sa pultahan og nanuktok. Ug kung may makadungog sa akong tingog, moabli sa pultahan, mosulod ako sa iyang balay. Musa uban kaniya, mukawon siya uban kanako. Amen. Ang iyang pagpakigsaw kanimo, kanako, kanatong tanan, kanimo nga bago pa lamang namatin ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Yes, Lord. Mao'y dako kaayo nga ingnon tadalan nga diin siya nag-imbitar sa matag usa kanato aron ining kinabuhia ato siyang mapasulod sa atong kasing-kasing. Amen. Sama sa iyang giingon diya sa atong giablihan kaganina nga libro sa Juan kapitulo 15 bersikulo 7, kung magpabilin kamo kanako ang akong mga pulong magpabilin kaninyo. Ato pa makapangayo kita bisag unsa ug madawat nato kini. Amen. Ganuman. Kay iya maning kabubuton. So kung iyang kabubuton kini ato ang hunaon sad nato ang sumbanan sa pag-ampo. Para mas wala ba shortcut aning atong pag-alaga, di ba? So kung wala shortcut ang atong pag-alagad, wala say shortcut sa pag-ampo. Amen. Amen. So atong buhaton. Sa unsang paagi nga diya sa imong kinabuhi masulod si Jesus.
Ang iyang gingon, di ba? Pag-abli sa imong kasing-kasing. Pag-abli sa imong pultahanan. Kung mag-ablihan mo na imong pultahan, nagingon ang Biblia sa libro sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 9. Sa gingon niya diha, kung mo ilaka nga si Jesus imong Ginoo, ug sa kinasing-kasing mo tuo ka nga siya mo'y gibanaw sa Dios gikan sa mga patay. Nan, unsa may iyang imong unsay maangkon nimo kaluwasan nan maluwas ka. So nining orasa kung nadungog nimo ang tingog sa Dios sa imong kasing-kasing ang balaang espiritu samtang ang Dios espiritu di siya makita o di siya mahikap. Apan sa diyang sangpiton mo siya sa mga ikaw giimbitar niya nining orasa sumala sa atong gibasa sa ato pa niining libro sa Hebreo Kapitulo 3 versikulo 7 ug 8 unsay giingon niya diha atong basahon para di ta makamardir sa pulong sa Ginoo. Musa miingon ang Espiritu Santo. Kung makadungog ka mong tingog sa Dios karong adlaw, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing. Amen. Versikulo 7 ug 8 sa Hebreo Kapitulo 3. Karon sa may atong buhaton kay nganong man nga di pagahiyon ang atong kasing-kasing kay sa ikaduhang Korinto Kapitulo 6 versikulo 2 ato gyapon ang basahon kay ang nag-ingon ang Dios gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon mong adlaw sa kaluwasan. Amen. So dili na to patigahon ng atong kasing-kasing. Kay buot ang Dios nga makaila pa kita kaniya og dugang. Amen. Dili lang kay kutob ra diya sa mga pagtulunan nga iyang gipangay sa mga tinunan unsaon pag-ampo kundi ato pag makatunan ang uban pag niya nga saad aron niining kinabuhian diya sa nangingapin niyang grasya ato sang madawat ang walay puas niyang panalangin. Amen. Labaw sa tanan nga makaila kita kaniya nga atong madawat ug atong matagamtaman Yes, Lord Jesus. ang atong pagkaanak sa Dios. Amen. Amen. So mag-ampo kita. Di nato dugay-dugayon, mag-ampo kita sabat sa atong pag-ampo. Kung diya sa imong pag-ampo, nga mosabat ka nining atong pag-ampo, automatiko ka na mahimo kang anak sa Dios. Amen. Yes, Lord. Sa asay kalipay nato no kung mahimo tang anak sa atong maginikanan, di ba tawagon tang anak? Atubangan sa atong mga isig kataw, malipay taon sa pagka ang Dios nga nagtawag kanimong anak sa diya nga mo ila kaniya. Mudawat ka kaniya nga iyang Ginuog, nga imong Ginuog manluluwas. So mag-ampo kita. Amen. Himuha kini imong kaugalingon nga pag-ampo sabat sa ngalan ni Jesucristo nga atong Ginuog manluluwas. Amen. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Atong isang atong makamot ngadto sa Ginoo ingon nga pag-surrender sa atong kaugalingon, atong kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Amahan namo nga naka sa langit, Amahan na mo una ka sa langit. sa ngalan sa imong bugtong anak, among Ginoong Sa ngalan sa Hesus. imong bugtong anak namong Ginoong Hesus. Ani amidula ko kanimo Dios. Ani amidula ko kanimo Nga Diyos. usa ka makasasala. Sa ka makasasala. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. nasaylo ako Nasaylo ako. sa tanang kong mga sala Tanan ko mga nga nahimo batok kanimo. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. hugasi ako Hugasi ako sa imong hamili nga dugo sa imong amili nga sa tanang kong pagkadautan, tanan kong pagkadautan. sukad sa akong pagkahimugso, Sukad sa kong pagkahimugso. sa bakan sa akong Sa inahan, sabakan sa akong inahan. ug hangtod nining panahon na. Hantod niining panahon na. Ug karon dayon Ginoong Karon Hesus, dayon Ginoong yablihan Hesus. kong akong kasing-kasing, Yablihan ko akong ug sumulod ka kanako. ug sumulod ka. Ikaw na Ikaw na. ang maghari diri Ang kanako. mag-ari diri ka na. Ikaw na Ikaw na. ang magtudlo Ang kanako, magtudlo ka na. maggiya kanako Magiya ka na. sa pag-alagad kanimo Sa pag-alagad sa kanimo. tibokong kasing-kasing, Tibokong sa singkasing. tibokong kalag, Tibokong kalag. unahuna Unahuna. ug kusog, Ug kusog. ug sa pagsimba Sa kanimo pagsimba ka sa nimo. espiritu Sa espiritu. ug sa Ug kamatuoran. sa kamatuoran.
Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoong Hesus. sa kapasayloan sa akong mga sala. Sa akong mga sala. Ug isulat Ug ang isulat akong ngalan ang akong ngalan sa basahon sa sa kinabuhi. basahon sa kinabuhi. Ug salamat Ginoong Hesus Salamat, Ginoong sa imong Hesus, mga pulong sa imong mga nga akong pulong nadungog nga akong nadungog nining orasa. nining orasa. Ug salamat Ginoong Ug Hesus salamat Ginoong sa imong Hesus pagpanudlo, sa imong pagpanudlo. pagtabang kanako Pagtabang ka nako sa pag-ampo sa pag-ampo. sa ngalan ni Sa Hesus ngalan Kristo. ni Jesucristo, Kini akong gipangayo kini ug akong gipasalamatan ipasalamatan. sa ngalan Sa samahan, ngalan sa Mahal, Anak, Espiritu Santo. Espiritu Santo. Amen. Ug Amen. amen. Ug Ug amen. amen. Hallelujah. Praise the name. Musa nini ang Biblia nagaingon alang ni adtong tanan nga midawat ug miila kaniya yatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Amen. Yes, So Lord. naanan nimo ang katungod nga anak ka sa Dios. Yes, Lord. Ug moingon ako kanimo, welcome to the family of God. Amen. Imo ka na mabasa sa libro sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12 alang ni adtong wala pa makabasa. Ug sa bersikulo 16 nagaingon siya sa libro sa Juan gihapon kapitulo 1. Diha sa nanghingapin niya grasya giatagan kita niya sa walay puas nga panalangin. Amen. Yes. Walay puas, gilaliman ka ng walay puas, blessing after blessing. Naabot, naanan na nimo. Ba't kikinahanglan na nimong i-claim aron imo ka nang ma-enjoy. Sama sa akong gisgutan sa unahan, nga atong igsuon sa pagtuo nagaingon. Sama ba kung makadawat ka sa raffle draw nga ikaw may nakadawat, ay ikay nakadaog, di nimo i-claim, di na nimo madawat, di nimo ma-enjoy ang imong daog. Mao sa ni ang pulong sa Ginoo. Kinahanglan ato kining i-claim ug atong i-enjoy. Amen. Atong ikinabuhi kay kini mao ang kamatuoran. Ang kamatuoran nga sinulayan Yes. sa kalayo. Yes. Dili lamang kay sinulayan, dili kay binaid sa putaw o unsang mga butanga nga aron lang mahait sama sa kutsilyo nga bairon sa putaw. Ang pulong sa Dios binaid Yes. kini sa kalayo. Suwa ni sagul. Tinuod gid ni ug Amen. diya sa imong kinabuhi kung nga pa ka makatagamtam niini buhata, tumana sa imong pagpamati dawata ilha. Kay Yes. diya sa imong pagdawat o pag-ila imong ma-enjoy ang saad sa Ginoo. Amen. Amen. Praise God. So, hangtod sa sunod, mga kaigsuunan, mga kaigalan, mga minal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon, ang atong mga pag-ampo alang kanatong tanan nga ang Dios nga tinubdan sa paglaom, magpuno unta kanatong tanan sa kalipay Amen. ug pakigdait, naagi sa atong pagtuo kaniya. Aron magpadayon pagtubo ang atong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Amen. Ania sa atong kasing-kasing. Amen. Siya mo'y nagpuyo diri kanato. Kung mapuyo na siya diri nato, ang pulong magpabilin sa kanato sa ato pa. Kung kita mapabilin niya, pabilin sa siya diri kanato. Unsa kanindot sa atong kinabuhi, no? Unigingon, di gyud matapos ang atong testimonyo kung ang Dios kanunay na uban kanato. Amen. Amen. Yes, Lord. Sa ang Yes. tanang dungog, ang tanang gahom, himaya, kadaugan, kingharian, kaniya ragayod, karon hangtod sa kangturan, Amen. Praise sa God. ngalan, sa amahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. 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 Sa hangtod sa sunod, daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw, sa inyong pag-subscribe sa YouTube, sa inyong pag-like, sa inyong comment, sa bisan magpadala mong pag-ampo, pwede na inyo ipadala sa atong messenger account. Ay malipayon kami mo abi-abi kaninyo. Amen. God bless us all. Shalom. Shalom. We love you all in the love of the Lord. Amen. Bye-bye.